Labing naapektuhan sa pagbaha sa Davao City Odigo City sa Davao del Sur ang mga namuyok kilid sa sapa di ng ilang kabalayan na apil kaanod. Busa na nawagan silang tabang nga dali sab gitubag sa pipila nato ka mga kapuso. Ani ang detalye? Sa paggaguro sa tubig baha sa milabayng adlaw sa Digo City, Davao del Sur, nabungkag ang mga flood control tungod sa paggaguro sa baha. Resulta, ang mga kabalayan kilid sa sapa nangaanod usab. Kani mao ni siya ni kusina. Wala nami kananan, nami din hinagkaon sa yuta. Tapos diha. Puro to lagi napilin, wagi sila na salbar, isag isa ka buok mga sanina nga gamit wala gyud. Wala inadala kundi tapot lawas lang. Mayo na lang dunay mga kapuso ang may paabot og tabang sama sa mga kasundaluhan uban ang mga reservists. Mga food packs nga dunay bugas ug panudanon. Ingon man mga sanina ang ilang gihatag sa Purok Tugas sa Barangay Zone 1 nga nagrabihan. Alam natin na itong mga residente dito ay nabiktima ng flash flood. So there are 58 families na pinagbibigyan namin ng mga pagkain. Ang ginawa po namin sa mga reservists sa 2202, nagsama-sama po kami ng aming mga tulong at gumawa po kami ng special na operasyon para po sa araw na ito. Busa sa nadawat nga grasya, sila nagpasalamat. Pero lakip ni ana ang panawagan sa panggamhanan nga unta maayo pagbalik ang ilang flood control kaysa kahadlok nga mausban pa sila og dakong baha. So hopefully ang ato ang national government nga matagaan og pagtagad ang ato mga flood control diri karon nga nangaguba nga bag-o lang na human. I don't know nganong dali lang naguba sa dako nga baha. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao.